Ikaw lang pa surang-surangan? Never. Love lagi, di kasabot. Baho. Mahal. Mahal. Mahal na mahal. Mahal na mahal. Hi guys. Masong adlaw nitong tanan. Ako na pod ni City Reverse. Daghang my love will see you through. My love, my sweetheart, my darling. My love, kay uban man. Wala nga kanang nay. Dami karon sa Antipolo guys. Nja, muhapit kami sa simbahan. Nasa may mga to sa Ela Kuya. Ni bakasyon sa pamimidarit Antipolo kay hanggang sa tas laboratory kay ini pa magka 14. Magpa-press ko sa Mirares Antipolo. Tara. Believe, have faith. Maraming simbahan sa tanawa guys. Mga ni Antipolo. Nganong parang imong bag naman tatabangan. Basta nga. Putan ta. Putan, na rin makuot. Masuk ka na yung makuot. Wala, may makuot. Tantaran. Tantaran. Ako mag-picture. Sa tubangan. Asan ka managkot? Ato sud. Dito ta. Dito. Tatagayahan ko marito. Selfie. Nakatubig niya? Na, oh ba, kuan. Sapot ke kapon. Ha? Sapot ke kapon. Masapot man ka. Dai. Sapot po. Okay. Masih aray sus. Lambing ka? Hindi na ako maglambing-lambing kay di naka-sweet. Oo pa. Sa una na sweet, itong naikuan pa ta. Bago pa kang nanguyab. Pero karon di na. Oo pa, good. Kay kuan na napula na. Sige naman, okay na pa na. No problem. Buwas ako nagwas kay grabing alimuta ka aso. Sa mga tagredos ko kaganawa. Naglibog na migas na mong sakay pa doon ila Kuya Adjoy. Basta mag-tiktok tayo na iti alila. Dani, ito nga. Init na ba? Pagit na. La, tiktok tayo. Bisa gas na laman, kataro ng mga tang na mahuwa nga sa zone. Mamaday, parang gano'n sila. La. Delikado mo kuan ka. Angkon ka. La. Ako bi, tiktok ko na eh. Bukas lima lima itak, itak ko nga buwagan. Kaya uwa-uwa naman ko na kulari. Sige na, magsayon tayo dito. Mag-tiktok tayo. Together forever. Ali, tiktok sa ko. Mag-tiktok ka. Bantay bitaw. Ka. Hindi mag-tiktok. TikTok ko to ka. Ansa na og na mawa na yung mga tao, mga Ay mawa, wala na. Hindi kami na sa bukid mo ka. Ito sa ko guys, alas tanga, bahala pa na yung mga tao, wala na mga marji, ragod. Akay ko cellphone ba? Imo kong kakaawaw. Kauwaw man. Kay gahi magugod. Ang tiktok naman ko na nagbagas guys, there is Antipolo. Dali ko na kasalita dito. Kung ba mo rin mo sa Diyos sa tao. Di, wala ba lagi? Pero pa rin mo sa dengan taon sa ganyan. Sa ko kanina mag-sakalaki nga mga pilinta ko nung sisa. Mujoin lang ako nung sisa.
Dira mga pagagnaong. Sige, kumpuan na kay. Ha? Sige, libili pa yung suka na buga. Nga magalak-hilak di ay. Nga. Mo ganay nga enjoy life kay wata kay bawog karon sa tamawa ning kalibutan ha. Namote ko sa sadyo ka sa jeep ko. Ah, magalipod. Sakayan Dira? mo tricycle da sakayan sa kuan. Pupunta ano? Oh, pwede rin ko mag-race. Lado man eh. Ha? Balik ka to sa pamasahe. Lado pa ni. Jeep Parang ina kuya. Isa to lugawa. Is 3 lagi. Tulo, 1. Mga sa magalang antipulo sa tihulan ni kay luwag do. Tuwa man dito ag mga jeep. Lagi dito lagi ta. Dito rin. Ate ko na hil. Opo, opo. May jeep pa doon? Gate. Ah, sige pa, salamat po. Tricycle, ko kasi. Ah, nara ko ng petricycle tea. Oh, ginoo ko. Parang naman sila Kuya Joy. O gani ha, o gato ng TikTok ng reto gani kayo abot pa nakailan ng reto ng mga tao. Kaya lagi ag imong sakit. Ha? Imong sakit. Dali naman, di man dugay. And I must follow on the road that lies ahead. Pa yung magkaroon na ako. And over, malipad mo ko kanunay. Lahira na ako. Sa, pero, wa pa ka nangabot saan kinabuhi. Malipad na mga sukuraan. Grabe na parang imo. Binuwang na parang imo nga karoon ako nalipay nga naka. Jesus, ginawa ko sa mura kung panahon malipadon. Hindi, kaya mo pa sa karit. Kung pinapasok mo sa karit. Ha? Bahay ni? Karit. Sama po yung pastry. Karit. Pastry po, pastry. Pastry. Aris. Aris. Ako yung Aris. Ay? Aris. Pastry po. Hi guys. Diyan namin itong tipulo. Nila kuya. Aghang may labday guys kani. Susunod. Wag adyo ko niingon nga. Ahas ng paabang ng dari. Isa ra din yung kagustuhan nga mag-uban-uban na ho. Imo ra bitaw. Bitaw. Kaya na may uban maingon nga. Kuon. Aha ko nung ipaaban-ubas limuil. Aman isang gibalibaran. Ingon isang ganang matagam uban kuno sa dari. Dani kung agi mong trabaho.
Sa kaning overtime man ko na sila gahapon, nahamanan ko ng mga templahonon, ako na sila buhatan dahil ko nung karon, og ba ko na podwa. Mga nang nagaban si Daddy. Ay labad. Mingaw ko. Kuan dai na maghapon guys, pizza 8. Karang nay 10 man sari. tinman sari na mo. Sa grabe. Apit kami magtuig. Ika na po natang paghinigog mo ay di ay. Sis ko bi. Haping ra. Ni wala ka sa lugar ni Kuya. Balik kay more press. Kaysa Mandaluyong. Wala ko na rin karang nay. Antipulo kay murag mawagang kami nga sa Bohol. Kay kuan man Ramot na ako. bukid. Di kami ngawan og subuhol na ako no. Hindi mungkin. Ako mingon good food pero mas mingawan jud ko sa Bohol kay taw magang nanay tatay. Di ngawan marido. Takto. Ah man silang gisapot-saputan. Mas lagi. Ilag adlaw kay. Kuan man basta dugon ko impas dud, sapot dud na. Nga naman dyan mga baji. Basta dugon sa puton nun dud. Kung ano ka mga laki, masabot ka dud mo. Sa mga baji. Kay sa puton lang yan nagdugon. Kay sa mata sakit agpuson, labadagon sa. Na yung surang-surang anak na. Impas dud. Susurang ikaw riga. Susurang. Igor ta mo chat. Lai tinatan. Ikaw lang pa surang-surangan. Never. Gra akan. Di ay. Lab ko nimo di. Lab di, lab. Love good. Sama dia ay. Lab ma. Labas. Lab, lab. Love lagi di kasabot. Baho. Mahal. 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 Mana mahal. Mahal na mahal. Sige, ang bulag ta. Mana mahal kay naaman ug mo. Ug sa mo, gigil na gigil. Ug naa, mahal na mahal. Dali, Miska! Window, Miska! Hala, very good, Miska! Uy! Pila na may mong anak. Daghan na magunin siya anak. So, napagkarin na, daghan na siya anak. Ha, maging mong anak, Miska. Gamatoy ka, Azu. Karing isa na po da. Mga cute, agiro ni Kuya. Ala, Miska! Parang gamay ka, Azu, naong. Agisang anak na niya hatang dadun. Katong nari ko na 2019. Nandiyan kay bahal magbayad sa aeroplano. Katuro mo ka. Kuya Wan, pag mga iro ni Kuya. Tingho tagboge ba. Kay mga butan. Yung tawgon mo deupod. Kuha na tong iro ka nang gamatoy ka nang nay. Chihuahua? Chihuahua lagi. Hi! Ito pala si Yasi. Nag-aaral na si Yasi. Very good na marunong na magsulat. 1 plus 1. Ano pangalan ng teacher mo? Malijoy. Tapos anong sasabihin mo pagpasok mo doon? Kunwari, Lunes na. Pagpasok mo, anong sasabihin mo? Good morning, ma'am. Good morning, teacher. Picture. My name is Ano? Good morning. Ma'am. Nagla talaga. Yasi, sama ka sa amin, Yasi. Doon sa Mandaluyong. Amin ka na. Ano nalaglag na? Kunin mo, sayang. Naku, naligid na. Gas tubig. Naku, Tubig ka. naku, naligid na. Katakatawar ko, guys. Nang pa na nga moragway sakit ba? Askil ragi hapon. Sunto ko si Mako. Unsa dining ang kasing-kasing kay ginuwa ra ba nagbuot dani. Anjag mangutan ako sa doktor. Mayon ko sa doktor nga doktor. Karon ay okay ra ba kong maburos. Ngay nga na magseto ang kasing-kasing. Pwede. Anjag may doktor nga di pwede. Pwede ay. Katawang today ko unsay ko ano to resulta. Anjag nay resulta nga kay nga operahan jud. Wala kita kay boss kanang nay panahon. Raman pang dawatan ug unsa gadzay mahitabo kay saan nga mo ni dinay ang kapalaran. Unsa siyempre, mangutan gud ko sa doktor dana. May nga gud ko sa doktor nga. Dok, okay ra ba o karnay mabuntis ko yung anak kay nara ko uyab. Ngansa og may nagdoktor nga kuan, bawal na. Kay delikado ka inig panganak nimo, inigutang nimo unsa di ka kaginhawa. Si Sairan man. Si Sairan. Oh, Sairan. si Sarian. Gergereg mo na yung simud. Kagaran. Kay. Bawal niya. Gulong kasi yun eh. Pinong ulan. Nagalunes magbuwag ta.
Mm. Kintahay dyan ko lang na may doktor nga, di na ko pwede mga anak. Oh, yan na. Dawatan lang dyan mo. Masugot na po ko gato kas layang baji. Karang na mag... Mga anak na kuhaan. Kuhaan na pod. Di yung silbi na. Di na kuha na ito, na ito. Mm. Kaya baga dyan, agbaji imo ng paburasan nga na dyan. Mangjo, mamando. Ogi mo paburasan to. Nana mo yung mga bation na itong mga vibrate nga na dyan. Mangjo man. Kananay, mingawan na mga tos baji nga imong gikuhan, di. Mato na dyan imong feelings nisa. Suko ka TikTok kanya. Tsa. Sudah ko hadap ko nakilat. Hmm? Uy, ginaw ko. Ano naman eh? Ha? Marang makalipat. Nalipang ko. Kay